Tuyok-tuyok. Ano mga bata? Oy. Video. Video. Ayan. Eta. Eta din. Video. Gerakan, kurang dah. Iya, tadi. Sasasaro. Ayan. Okay. Palayo, food. Food itu bisa. Imuha na friend. Imuha na. Anak kan beranak. Di maklaro kayo. Anak yang jangan. Ditukar pelayu anak. Difokus ke kuat. Lagyo, minsan mo. Ngayon, nagkatibong kita karon tungod kay nagatuo kita sa Diyos, mabuhi o magurupay sa mga kagilanan. Kumanta sa katuig, na pagbangutan o pag-antos sa kamatayon sa kondisyon na si Dadroki. Ngayon pa ang Espiritu sa kaligod, aron kita makapadayon o mahibalik ngadto sa adlaw-adlaw ang buluhaton aron pagtuman sa iyang kabubuton. Sinutlog gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon naggikan sa ug ang gahom sala naggikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanako nato kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Kristo ang pulong sa Ginoo. Wala. Ibungat mo o Ginoong Jesus, Wala ko dito na nuro. Diliton mo ang among mga kasintasin. Awanan mo ang tanang namong una-una bakit sa daytan. Ayagan mo ang among mga kalabutan ug pagadasigon mo ang among kabubuton aron sa tibok nga kasintasin pangadyon namo kining santos nga rosaryo sa imong santos nga pasyon ang imong pagkasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw uban sa imong santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria dungga ang among mga pangamuyo aron kami mahiuban sa imong ginabuhi nga walay katapusan. Amen. Ang atong Ginoong Jesucristo nagpagkatao namatay nga banhaw aron kita maluwas gikan sa sala ug mahiuban sa iyang himaya dito sa langit. Iyampo tang ang tanang mga nangamatay labi na si Dadroki nga malig-on sila sa
sa gubang sa mga kasakit sa purgatorio aron mahingkit ang ilang kalipay uban sa kanang santo sa langit. Sa natag pangamuyo ningon kita, kaluy-an mo ang among mga igsuon nga nangamatay na si Bradroki. Kitang tanan, kaluy-an mo ang among igsuon nga nangamatay nga si Bradroki. 1-10. Kada isa ang tubagi. Jesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga singot mo dito sa Kristo. Kaluy-an mo si Bradroki. Ginoong Hesus, tungod sa pagtampaling sa imong landong mga naong. Kaluy-an mo si Bradroki. Ginoong Hesus, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluy-an mo si Bradroki. Ginoong Hesus, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlos nga tunok. Ginoong Hesus, tungod sa pagpasan ako sa dalan sa kapaitan. Ginoong Hesus, tungod sa imong santo nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Ginoong Hesus, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas ihubo kanimo sa mga tampalasan. Ginoong Hesus, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Ginoong Hesus, tungod sa imong santos nga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlos nga lansang. Ginoong Hesus, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbunot sa usa ka bangkaw ni dagayday ang dugo ug tubig ang kahibulongang timaan sa tibok simbahan. Ang Santos ni Evangelio sa mala ni San Mateo. Pinayaan sa sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungkit ug nilingkod dito. Kunya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan. Gitudloan niya sila ining sunod. Bulahan ang ila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang ginarian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaugsanong, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagsimuha sa pagtuman sa ubuson sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang kupli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot na managdait ang katawhan, kay isibong sila sa Dios na iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang ginarian sa langit. Bulahan kamo nga gibugal-bugalan o gidaog-daog sa mga tao. Butang-butangan sa panangmatang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti ang itagana kaninyo dito sa langit. Ingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahinaka ninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Kristo ang Ginoo sa kinabuhi, giisa sa Amahan ug sa iyang bahin. Iya usab kitang pag-isahon pinagi sa iyang lahom. Magampo kita sa Ginoo, luwasa kami o ang among pamilya Ginoo. Luwasa kami ug ang among pamilya Ginoo. Ginoong Hesus, tungod sa ikaw ang kordero sa Dios nga gihalad alang kanamo isip sa sakripisyo paskwal. Luwasa kami Ginoo ug ang among pamilya. Ginoong Hesus, tungod sa ikaw anak sa buong Dios, imong ablihan ang ganghaan sa paraiso alang sa nagbasol nga katawhan. Kaluyi sa Ginoo ug ang among pamilya. Ginoong Hesus, tungod sa ikaw Dios sa tanang kalibutan, wala mo sapayan na ikaw gipakigda sa lubnganan.
Ginoong Hesus, tungod kay ikaw ang kahayag, ipalingkawat mo kami gikan sa gahom sa kangitid. Ginoong Hesus, tungod sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, tagai ug kinabuhi ang imong posa, ang limbahan. Ginoong Hesus, tungod sa imong pagdumdum alang ni adtong nakalimot imong saad sa pagkabanhaw. Ginoong Hesus, tungod sa imong pagdumdum alang ni adtong nawad-an sa paglaom ug wala masayod nga ikaw nabanhaw. Ginoong Hesus, tungod ka imong ikabig ang tanan nganha kanimo. Ginoong Hesus, tungod kay imong gigantihan ang tanang nakatuo kanimo sa walay katapusang himaya. Ginoong Hesus, tungod sa imong kaluoy, imong gitigom ang tanang niamdi imong kamatayon ug lubong ngadto sa himaya sa imong pagkabanhaw. Matamis nga Jesus sa inyong pagtubos sa kalibutan ng inyong bituman ang inyong pamilya sa pagkasakit, pagkakamatay, pagkabanhaw, pagkakabanhaw, pagkakabanhaw, mo ang tanong kamatay, lagi ng paulayon sila sa inyong maya. Hello na ako. Kaluyan sila. Kaluyan Oh. Kristo, kaluyan sila.